Daghan kayo tag ipanugilon ngadto sa atong isig katawo. Pero kung imong basahon ang Salmo, nag-ingon siya nga, pasalamatan ko ikaw o Dios og ipanugilon ko ikaw. So, nindot ba kayang Ginoo may panugilon dili ng imong silingan. Nya kabalo mo sa mga daga dire, kusog yun kaayo tang mo manugilon anang nana kay bag-ong na amigos kinabuhi. Gwapo kay siya gyud. Inigit siya niyag bula kay ang ring may musaw sa bula. Ingana na basta init kayo ang imong gibati anak niya. And that is why dili ka maulaw manugilon kinsa na siya. Labaw sa tanan, diha pod makita nato init pa ba tong gugmas Ginoo. Kay kung maglisod gani ka og sugilon sa Ginoo siyang gibuhat sa imong kinabuhi, aning mga Kristohanon maglisod gyud kaniya sangyaw niya ngadtos dili mga magtotoo. Mao na nga anad-anad dire nga magpasalamat jud ka sa Ginoo. Amen. Wala man kita ito Walay ato ang tanan iya sa Dios. Tanang relihiyon naning kalibutan na imuha na. Tanan. Pati tibuok kalibutan imo na jud, pero kung wala gyud ang Ginoo, wala gyud tay mahimo. So, atong masabtan, nga sa kinabuhi, ikaw ra og ang Dios maoy magsabot. Kanang nas imong tapad, ina ikaw og ang Dios maoy magsabot. Kusgag siko ba, kay natulog. This time, ayay na pa may birthday hulaton. Salamat. Dili na? Kato de ang mga naay mabira des bulsa, pwede man ninyong itunol atong birthday? Wala go koy birthday gift from the aray 100,000 rani. Mga tutas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga igsoon, atong ablihon ang atong mga Biblia sa Matthew chapter 19 because na ay dedication usab karon sa mga bata. Actually, tulo ni kabata ang i-dedicate karong adlaw. Then, today, we will understand unsa ning bunyag, unsa ning paghalad sa bata. Sabto na to na. Kay daghang gabuhat ana nga wa kasabot. Wa kasabot. Ang bata nga gidala diha sa Ginoo, dayong gipatubo nga bisyoso og drug lord. Bata nga gidala diha sa Ginoo nya gipatubo nga sugarol. Bata nga gidala diha sa Ginoo pero ang gitudlo mga butang nga dili iya sa Dios. Sabta nato naron. Matthew chapter 19, the Gospel of Matthew, kapitulo 19, versikulo 13 hangtod sa 15. Manindog una tang tanan, let's all stand. Matthew chapter 19, verses 13 to 15. Akong basahon sa Bisaya. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang pandungan sa iyang kamot. Ang ilang mga ulo og magampo alang kanila. Apan, gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, paduula kanako ang mga bata, ug ayaw sila og pugni, kay ang gingharian sa langit, ila sa mga tawo nga sama kanila. Verse 15, og iyang gipandong ang iyang kamot sa ilang mga ulo, og unya milakaw siya. Magampo ta? Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, og ikaw usab ang naghatag sa among gininhawa. Ang pagsugod sa among kinabuhi og hangtod sa pagtapos ni ini o Dios, ikaw maoy nagbuot. Busa Ginoo, ang kuno namo nga wala gyud may mahimo sa among kaugalingon kung dili magagikan kanimo ang among mga panabang.
Sa matag adlaw Ginoo gipas-an namo ang mga struggle sa kinabuhi. Mga pagsulay sa relasyon, sa pamilya, kaguliyang, balatian, kalisdanan ug makalilisang nga mga kagul-anan Ginoo. Kining tanan o Dios walay lain nga among saligan nga makatabang, makapahinggawas ug maghatag namong kadaugan. Kundili ikaw lamang Ginoo. Nagaampo ako o Dios nga ang imong mga pulong masabtan og ayo sa kada usa. Og pinaagi niini makabaton kami tinuod nga relasyon diha kanimo o Dios. Himua nga samtang igasulti ang imong mga pulong maghari ka sa matag kasing-kasing og huna-huna. Among madawat karon ang langit nun nga kaalam og pinaagi niini diha pod makit-an ang among pagkinabuhi nga mohaom sa imong pagtudlo. Mao ni ang among gipangayo diha kanimo Amahan ug madawat namo ni sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan mo ingon. Amen. Manglingkod ta mga igsoon. Mayong buntag. Kanang nas imong tapad sulti naigo karon. Dunay mga tawo nga masuko og maigo sa wali. Pero para kinsa di ay ang pulong sa Dios para sa bangko nga plastic para nimong naglingkod. Munang ma-excited gyud tag maigo tas mensahe kay matudluan man ta. Ang atong pagahisgutan ni mga igsuon kining giingon diha foolishness is in the heart of a child. Sa Bisaya pa ang kadanghag og ang pagkabuang-buang anaa gayod sa kasing-kasing sa matag kabataan. Karon, uso kaayo, viral kaayo karon kaning mga bully. Gani dito sa somewhere in Mindanao, Cagayan ba to? Iligan. Dunay bata dito nga nakumatos o grasya sa Ginoo nakamata na. Kay pauli na siya 9 years old ni nga bata gitabangan og kulata sa 5 ka high school. Bully. Dili lang kay kinira daghan pagyud kaayo ni karon. Unya nagkatap ni sa social media, kita nga makakitaan ni mag-uol ta ba? Moingon tag akong anak matungdan ane sigurado. Di ba? Tanaw gyud ka luoy gyud kayo. Gamanag version. Ang uban gagamag version nga ang sayor kog uli kay mutabang pa kung mamag papa. Ngawang inyo kong hilabtan. Ang uban po dingong naniudtor mo ko dinhi. Ang uban daghan kay version ato. Unsa pay lain mga igsoon? Daghan kayo karon ang pangitabo nga karon pod ang Senado usa sa mga senador ni duso siya himo siya balaod nga ang kining accountability nga kon ang bata nga nag-edad og 10 pataas padong 17 pag nakabuhat siya bugat nga krimen dapat masilutan na siya gukdon na siya sa balaod because dinhi sa atong nasod wala tay disiplina. Suway karon og kasaba sa imong anak sigurado na dayon kang ato mga teachers kani ato arang ninduta. Nakoy teachers nga paduphon gyud ko unya butangan og libro tagtulo ka buok ang akong walag tuo. Luhod. Patindugon dito sa flagpole. Grabe gyud og discipline kani ato. Karon sulayan naghimo. Bisan sa kaugalingon lang nimong anak, di nakakabuhat anak. Why? Ang atong nasod na sobraag ka bright. Pag nangawat kang gigutom ka, gisi-gisi imong suot, priso. Pero kung nakabarong na kang mangawat, di ka mapriso. Pag nangawat kag mangga, priso ka. Pero kung mangawat kag bilyon, di ka mapriso. Tungod silang kabright, maghimo silang balaod. Paghimo sa mga anak nga rebelde.
Kaya ang anak na anamay mo sagang niya, di naman mabadlong. Unsa na lang po ka, dili man gud po ni mabuhat sa mga ginikanan. Nga ikaw, kaya di naman ka mabadlong, paghimo na lang imuhang balay, paghimo na imong bata ba? Niya na lang tag may pag-ipahulmigasan. So, daghan kayo karon. Diri sa school sa akong anak, ang anak ni Pastor Lloyd, iyang gibalhin, kay dito mo to niyas public, unya kay gibuli man dito, iyang gibalhin, na diha ron, kay eskwela. Buli, grabe yun kayo nga buli karon. Now, unsa may solusyon, ane? Unsay solusyon? Ang mga bata, i-educate sila sa kaalam sa Dios o kinahanglang magbaton sila kahadlok sa Ginoo. Pero musuway kag approach sa mga eskwelahan nga motudlo ka og values education nga biblical, mo resist sila. Mo balibad sila. Oh, lahing tinuan lahing tinuan. Ang consequence unsa? Ang mga bata magdala nagsyabo sa eskwelahan. Batsikorno kanang metal bitang isuot diri kay makidbit. Sinong bagay gyud? Magdala ng kutsilyo. So, mao na consequence mga igsoon. Now, ang matag nasod, maghimo silag mga balaod. Muna'y purpose nga naatay Congress, naay Senate, o lamisas presidente. Kanang tulo, muna'y maggama og balaod. And ang balaod is for the good or for the welfare of everybody. Muna'y purpose sa balaod. Pero daghang mga balaod usab nga namugna nga mauno oy nagamit nga nahimong mga rebilde ang mga tawo. Now karon ang atong text nga gikuha diha sa Bible nga nag-ingon, bring the children to me, ingon si Lord. Dala ang mga anak. Tanawa ni mga inahan nga wala karon dire. Naa ba ang ilang mga anak? It means nga kung ikaw ginikanan, wala kay pagtahod, pag-alagad, pagsimba sa Ginoo, imong anak magtubong pariho nimo. Ang musimba man silang wa kay kasimba nilang ginikanan. And remember nga every Sunday, ang mga bata tuwa sa likod. Doon na sila'y Christian education, gikan gyud sa pulong sa Ginoo nga gitudlo, nadas likod. And sa kada simana nagdawat silang pagtulunan nga wala nadawat sa ubang mga bata kay ang ubang mga bata ngita lag gagamba. Duwa-duwa lang ang ubang mga bata kay unsaon pagsimbas mga bata nga ang ginikanan di man pod manimba. So ayaw na ka og katinga nga someday magkaguliyang. Someday ang imong anak mao na. And ang pinakatambal gyud ana mga igsoon, maedukar og ayo ang mga kabataan. Makaila gyud sila kinsa ang Dios sa ilang kinabuhi. Mao gyud na og mao ni ang topic nato karon. Adto tas Deuteronomy chapter 6. Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 11. Tan-awa dia. Kabalo mo kisay na diri mga gagmay mga bata. Butangan ra na nimo direg. Si tawag na? Bowler? Unsa ni? Butangan ra nimo kanang pula ba nga nailana sa sulod. Kulintasan nimo cross, huktan sa hawak og bala nga naay. Kung imo nang gibuhat ang tawag nimo wala kay Dios sa kinabuhi. Wa ka kasabot. Dili na maoy gitudlo sa Bible. Dire paminaw og ayo aron ta makasabot. Pulong ni sa Dios, di ni pulong sa pare or pastor or unsang relihiyon na, pulong ni sa Dios. Tanawa ra guni. Ingon ang Deuteronomy chapter 6 verse 4. Gikan ta verse 4 sugod basa. By the way, problema gining atong laptop. Unya kay wa man joy magpahuwam sa ampo na lang puta. Deuteronomy chapter 6 verse 4 tanawa no. Hear, O Israel, mayon datag Israel katawhan sa Dios. Kita bang tanan katawhan sa Dios?
Kinsa man dayon mong katawhan? Asa nabilong ning uban? Ingon siya, "Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Wa nay lain." Sa ato pa ang makahimo nimo sa pagpanalangin, pagpanalipod, pag-atiman, paghimo nimong madagayaon, ang Dios lang nag-inusara ra siya. Dili ka panalipod nimo ng bala nga gibakos nimo sa hawak. Dili ka protect nimo ng imong gibutang-butang sa imong bukton. Katong isda dito mo panalangin nimo, usa tawag ka ng mga isda pwede mong magbuhi ana, pero kung iniisip nyo na yan ay swerte, you are paigan. Wa ka kaila sa tinuod nga Dios. Imong nailhan nga Ginoo mahugani or Jimilina. Pagtarong sa diri sa focus. Mayroon ba dahi ka mangigo ra ba? Igo lagi. Kita tanan apil ang magwali. Now, so nayuban katong dagko bitagtian parang pastor. Napoy katong iring. Nya aran daghanang bitayon anang pultahan batuganag langaw. Kaya arong di mo sulod ang yawa pero maglalis mga yawa ng manggawa sa baba. Kauna na lang nang gibitay sa pultahan. Di ba man na ini ka December magpabuto kay arong mulayas ni mga demonyo, mga maot. Paaka ng pabuto. Aron di na ka mamalikas. Napata? Ingon siya ragyod. And that is why sa imo og sa akong kinabuhi, kung duna man kay gipangandoy, kung duna man kay ikalipay, kung duna man kay gipangitang, tinuod yung maghigugma nimo walay lain, siya ra. Ningon, the Lord God is one. Siya ragyod na. Siya ragyod. Next verse, tanawang next verse. Verse 5. Ingon siya, and thou shalt love the Lord thy God with all thine heart. Higugma ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing. And with all thy soul sa tibok mong kalag. And with all thy might. Sa tibok mong kusog. Wala pang taong nakagawa niyan. Si Jesus lang. Kay miani siya ayong aron nga tumanon niya, aron ang motuo niya, mahimo sab nga nakatuman, pinaagi kang Kristo. It means nga ang pagkamatinonmanon o pagkamatarong ni Kristo, maadto sab sa mga taong misalig kang Kristo, munang naa sila'y kaluwasan. Because si Jesus Christ ragyod ang salvation. I don't care kung gikas inyo, magluhod pa ka, padong dire. Kung wala kay tinuod nga relasyon ni Ginoong Hesukristo, kung dili siya ang imong manluluwas, imong hari, walay kapuslanan. And remember this, ang kinabuhis kalibutan, mubo ra kaayo. Pwedeng ugma kining gawali wa na dire. Ningan na din uban simba ko natural Domingo biaron simba gyud. Basta maghisgot ng kamatayon, mahadlok gyud ang tawag kamatayon. Now listen. Muni unang sugo. Kinsay iyang giingnan ani ang second generation. Why? Ang unang generation 600,000 and there are about 2.5 million. Pero kay wa man na-appeal sa census ang babayi o ang kabataan o ang senior citizen, mga lalaki naman, so 600,000. Ang 600,000, unang generation, napakya sa pagigugma sa Ginoo. So pag abot nila sa Moab, naay dugang, naay instruction, dugang nga pagtudlo or gitudlo pag-usob, kay ang unang gisultian, nangamatay naman tanan. Imagine na 40 years, patay na tanan ang unang generation, niabot sa Moab ang katawhan sa Dios, gisultian sila ani. Before si Moses namatay, naghatag siya og pasidaan sa mga bag-ong henerasyon. Ingon siya, love the Lord your God. Love the Lord your God. Ang tanong karon, mga ginikanan, nadungog ninyo ang pulong sa Dios nga nag-ingon, love the Lord your God. Gihigugma nimo ang Dios. Pero imong anak, wa nimo tudlo inig kamatay nimo, gat sunod, gaalagad na higigugma ba sila sa Diyos? Wala. Og maunay problema sa mga Israelite, nga mauusay na himong problema karon sa mga Kristohanon. Ilarang dadon dito sa church, pabunjagan.
pabunyagan, i-dedicate, pero wala nila patubua ang bata diha sa Ginoo, diha sa pagtulunan sa Dios. Ang gipatsunod hinuon nila sa mga bata, mga tuo-tuo. Kumustaan ang nasimong tapad na kumusta pagpamista ni mo gapon? O, dire sa ta, balik. Balik sa ta, dire. Shh. Ingon dire, o. Tanawang next verse. Ingon siya, these words which I command thee this day. Kabalo mo, tanaw mo na ako, tanan. Mo ingon naman dayon ta, welcome to, a Christian world. To the Christian world. Welcome sa Christianity. Kay kuno og nabunyagan na nahimo ng Christian. Wa ka kabalo nga imo nang gidalas Ginoo, buot gipasabot, gisurrender nimo sa Ginoo og ang tanang pagtulun-an sa Dios, maunay iyahang dawaton hangtod matigulang siya, maunay gipasabot ana. Ibilin las balay. Ayaw uban sa church. Kay saba kay kadito. Magwali ang pare, magwali ang pastor. Sige kag lakaw-lakaw. Ngano man pong gisandalan nimo og patingog? Bahalag ang bata ari magsaba-saba. Kay bisag kalakaw-lakaw ang bata, naaman gina sila'y nadunggan. Unya while nagtubo sila, wow, si daddy o si mami, kay sige ragod simba jud sila. Basta Sunday simba jud sila. And someday, mahimo pod silang ginikanan. Maunay atong napasunod nila, wala gyud tay kinilong bulawan. Iktarya-iktaryang kalubinhan. Kumpaniyang ipasunod sa atong mga anak. Pero ang atong pagkinabuhis Ginoo, kung ila pong maangkon, dako kay nang kalipay nato. Wala. Dalora sa simbahan. Kay bunyagan. I-dedicate. Pag human ana, wa na'y simba-simba ang bata. Magkat-on na og sugal. Magkat-on na dayon og buli. Magkat-on na dayon. Puro na iyas kalibutan. So, ang imong gibuhat sa pagdala nimo sa bata, kay imong gipabunyagan, walay pulos, useless. So, ari sa pulong sa Diyos. Because kung magisgot kag perfect nga balaod o perfect nga education, ni as pulong sa Ginoo. You know, na ako ani nga books, kini nga pagmasteral na mo ron, more on reading good sa books. Ang nakabutang dito, dire, Foundations of Ministry, an Introduction to Christian Education for a New Generation. Now listen to this. Kini nga book, niingon siya, ang tanang culture, mailawom siya sa pagtudlo sa Biblia. Why? Tungod kay ang Biblia is for cross-culture. Pwede nimo siyang itudlo. Subukan mo magturo na ibang book sa ibang culture. For example, you are a Filipino. Lakaw kas Iceland, pagwali dito, magtanom taghumay. Asa may tanom sa ice? But ang Bible, pangkalahatan siya. Kaya si Jesus, pag-asa siya, mao iyang wali. Sa nagtudlo siya sa mga katawan, ang iyang giatubang mga Hudiyo nga mananagat, mag-uuma o magbalantay karnero. So kasagaran sa iyang wali, about dagat, about pangisda, about pag-uma, about pagbantay o mga hayupan. Naadiri ang tanan mo na nga, pag ang bata ma-educate og ayo sa pulong sa Ginoo, secure na kag di na magagawang PhilHealth, GSIS, SSS, tanang mga insurance mo ihatag sa bata, pag dili siya ma-educate og tarong sa pulong sa Ginoo, walay kasiguruhan. Dala-dala kag bata, bunjag-bunjag, pero wala jud kay pangandoy nga matutunan mo siya diha sa Ginoo. Nganong gidala pa man nimo? Diri sa atua, di gyud kay bunjag, ihalad gyud nato sa Ginoo. Unsa man ang halad sa Bisaya? Property, finances, hayop or tawo nga ihalad sa Dios. Bot gipasabot ang Dios na itag-iya ana. And someday, ato mga anak, drug lord mo itag-iya. Why?
Gidala ra nato sa simbahan. Pabunjagan ni, uy, ninong ka, ninang ha? Kini mo'y akong ininang kay dato. Nig-December aniyo. Manghatag ni gold nga kutsara. Wrong. So, dire tan-aw tanan, ningon siya, these words, which I command thee this day, shall be in thine heart. Now, kung doon na may pinaka precious kaayo nga butang nga imong hipuson, wala kay laing hipusan ana gawas sa imong kasing-kasing. Mobitaw nang nas imong tapad, lami kayong smile kay kabalo siyang nasa as imong kasing-kasing gihipos nimo. Gikilig oy. Kini ang hipusanan gyud. Og di gyud na pwedeng mukawat. Makawat di gyud pa na pwedeng mawala sa imuha. So, dingon diya nga ang mga pulong sa Dios ipakip gyud sa kasing-kasing. Pasensya na po, minsan may English, may Tagalog, may Bisaya, kay mix, cross culture lagi ta dire. Variety. Andito naman si Sir. For the sake man lang kay Sir, kahit si Sir man lang. Si Sir lamang isa. Minsan magtagalog naman ako, mamaya ilipat ko sa Manila, no? Ma-assign ko doon, di. Kabalo na ako magtagalog. So, ipatago sa kasing-kasing. Ang next, pinaka-importante, tanawan ng sunod. Verse 7. Ang sabi ng verse 7, and thou shall, dira, teach them diligently unto thy children. Dinhina ang tanang ginikana ng hagbong. Basta may atong gitudlo sa itong mga anak. Dagkutin ni sigarilyo nak ay lamag suyo pa. Hindi na suyopon, hindi na mo baga. Nak, palit dito lapad. Suguon na ni mong palit og tanduay. Nya pag nahubog na ka, ayaw yugag bisyo-bisyo. Masuntokan yugag. You know, ang mga bata, hindi nila gagawin kung anong sinasabi mo. Mangmang ang bata, ang gagawin nila ay ang nakikita nila. Yung mga anak, mga gagmay din mga anak, simba mo kanunay. Pag-alagad mo sa Ginoo, kay maupunay buhaton sa inyong mga anak, di mo maglabad sa ulo. Ay imong anak, wa na uli, asa nakaturon? To Ades Church natulog. Amen, Joshua? Asa mo to si Ma'am Ines, be? Ato ara dito. Di na magproblema og tuwa siya gluon asa tinyo ma'am maribuhok or na siya sa arms mas Joshua. Tuwa ra to sa church. And kabalo po ka, oy, mga nasnura, asa man Joshua magyapon tong anak na Nora. Asa man si Joshua, gabi naman ni ubag basketball. Kisa man yang kaubag basketball. Si pastor. Sag dito mabuntagan. Kabalo ka. Kung ang bata lang yun, ma-educate nato kayo. Ningon siya, teach them. Kini nga mga pulong itudlo yun. Nya na pa yung word, diligently. May nga ka-diligent, lawom nga tinguha nga matudlo yun nimo. Nya kanunay. And we know, diligid nato na kanunay mabersikulo, kapitulo nila. Pero ang imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, pulong sa Ginoo, nihaom diya, gitudlo ni mo nas imong mga anak. Next verse, tingnan siya. And shall talk them. Dito rin sa ta. Tingnan siya, teach them diligently. Then, and shall talk them when thou sittest in thine house. Kung naman sa inyong balay, naglingkod mo, nagunsa mo, itudlo na sa inyong mga anak. Kami, sige kong ingon man, duha ka anak, mo ingon ko nila. Kabalo mo sa una, lakawon ra namo ng almost 15 kilometer mga eskwela mi. So kadlawon mo mugikan, mo uli sad mi tag alas 8 lakaw ra na kay wa mi baon. Nahuman gyapon mi. And blessed na kaayo mo karon kay ang Ginoo gitagaan ta ani na ana.
Ingon siya, hard kayo to, daddy. Lisod, Jod. So sige ni mo silang tudluan nga ang Ginoo, ang Ginoo, ang Ginoo, ang Ginoo. Ang problema nato, gagmay pa ang atong mga anak, ato silang pakiton o papaminawon nga magsiningkahay ta. So pagpangutana sa anak sa teacher, uy, grade 1 na ka, congratulations. Kisay pangalan sa imong papa. Moingon nagbata, yawa. What? Si mama nimo, piste. Ikaw, animal. Kay kung mag-away di ay sila, maunay madunggan. Moingon na dayon tong asawa, yawa ka. Ingon pugbana, piste ka. Dahil ang mga anak, mga animal mo. Dahil yung maatog simbahan, balaan kayo, di yun, kalihok. Kasasala yun kayo, my Lord. Tanawan eh. So, ugnas balay, mao daw madunggan nila. Next. And when thou walkest by the way, kung magpanaw mo, kaya imagine na lang, maglakaw mo niya, gunita yung mong bata, na kaniadto, si David, gamay kay siya. Pero nag-uban niya ang Ginoo, si Gulayat na, taas pa ng lubi, ayaw puging nga na. Napilde gid siya, kaya wa siya gatahod sa Ginoo nak. Mauna nga, sa kinabuhi nak, ang Ginoo ra jud maghatag nato anang kadaugan. Ang Ginoo ra jud maghatag nato ana. Di kay gakuyog mo sa imong anak, kig-away pagyukas imong katawag. Mama, kinsa man na, pag-inom siya. Apin na, sipaan ka na ko ron. Grabihang mo pasunod. So kung magsigi kag syagit, imong anak magsigi syagit. Kung magsigi kang panapat, imong anak mandapat. Tanaw na ko mga anak, balis lang isuga. Ay namog pangutana. And when thou walkest by the way, magpanaw mo. And when thou liest down, and when thou rises up, sa di pa mo matulog, o sa inyong pagbangon, worst na kayo taron nga generation. Sa di pa matulog, cellphone ka, hanton makatulog. Ding inig mata, cellphone na po, darong di magpabadlong, kay galuto pa ko. Unya mo ingon na ka, grabe na kayong panahon na ron. Buli, binukbukay na. Grabe yung kayo. Di ba di ay ngawa na diha ang pulong sa Diyos. Nakasulat ang Biblia. History, wala pa'y laing kompletong istorya nga basahon gawa sa Biblia. Gikan sa pagsugod o hangtod sa tong panahon karon. Nakasulat diri ang tanang pangitabo. Every time nga ang katawan sa Diyos mo distansya sa mga pulong sa Ginoo, chaos. Problema sila, kaguliyang sila, kadaot sila. Look at the book of Judges. Ang mga anak na himong ginikanan, ngadtos ilang ginikanan. Buot di pasabot nga, dili na sila pwedeng pantunon. Sila na yung magbuot. And maupod nin ang nahitabo karon. O, padayuno na ito nagbasa. Pagmata, pagbangon. So, pero kining among anak, makabalo na siya maglalis. May kailangan maming maglalis. Wa, gyoy, tingog. Pero dapat anli ko. Pag nasuko na siya nako, akong inan, paludi ko. Kay mag-send siya daghang message, di ko kabalos, kay wa ko'y load. Ari raman may sa cellphone, mag-storya. Ikaw, God, kalma ba kay kuan? Ay? Ari may cellphone. Kaya nga naman, na mas Ate Rachel, na si Rere, na si Alwin, na si Philip, o bang mga pastor di adire? Saon? Anya di wa sila madunggan. Pero kabalo na silang maglalis mi kay wa man ga. Hilom man kayo sila. So kining among mga bata, it's wedding time. It's wedding time. Dadon na niya, kuhaon na yung kamot siyang daddy. Kuhaon po ng kamot siyang mami niya. Dadon dito kwarto kay kasluk. Nag-away na po mo, be. Kasal na po, be. Ikasal mong otro. Muot kayo yung mga bata. May balo na silang mag-away, mi kay. Okay. So, ipatudlo nis mga bata.
Nabuhat nato? Wala. Kulintasan ragani nato sila, no? Porsilasan ragani, no? Baksa natog mga habak-habak, no? Huy, ayaw sa nang isuroy, kawa pa'y bunjag. Ana ang mga taong walay kaalam sa pulong sa Dios. Pero ang mga taong nahibalo og ayos pulong sa Ginoo, ingon ang Bible, ang yawa pa'y mulikay ninyo. Tabi. Nya nara gani musultig, uy gwapa hapos imong bata, simbak ko, bujag. Ingnan na mauta si imong anak. Kay kung nang gwapa, mayo man po, bujag, simbak ko. Why? Walay wisdom sa pulong sa Ginoo. 66 books ang Bible. Mateo, Marcos, Lucas, ug Juan ra ang iwali madomingo. Di pagyo ka mo simbag madomingo. Nya ang totoo katigulangan arang daghana, sumaog yutoy imong sundon. Ayaw panilhig kay mulayas ng grasya. Ayaw panghinguko. Ayaw, sunod. Dahil ato pa itudlo na sa atong mga anak. Ang pulong sa Dios wala na nato gitudlo. So ang generation, sa moabot pag yun nga mga generation, nagkalayo, nagkaguba, nagkaulayo, nagkadistansya sa Ginoo. Next verse. Ingon siya, Thou shalt bind them for a sign upon thy hand. Ingon siya, ibugkos gyud ang mga pulong sa Dios des ilang mga bukton. Ang buot pasabot ana nga tudluan sila unsaon pagbuhat, pag-exercise, i-practice nila ang mga nakatunan. It means nga dala nila kanunay. Di kay literal nga butangan diri unsay imong ipangbakos. Di na kasagang. Di na mo'y mao. And they shall be in frontlets between thine eyes. Ningon, ipabutang gyud dinhi. It means, teach them. Ipapamilyar nila, ipamalandungan nila kanunay, memorize nila, lahi mong memorize sa bata, nak ayaw gyunig kalimte. Sa tip-tip pizza. Sa pizza kapon. Pizza 16 sa tip-tip na, tip-tip. Tanang barangay sa Tibuok, Bohol, 43 ka lungsod. Tanang barangay nga naay pista, ilista ginak, memorize sa ginar, hindi ka magutman. Nya kining Tibuok barangay nato nak, mo ni ang birthday ni Danilo, birthday nanay Siding, kada adlaw gyud ka-save gyud ka na. Katigom gyud ka. Dili mao ang atong gihatag, tanawar gud na. Nya tudluan pa nato ang atong mga anak sa pagdumot, nak. Mo nagbo ni bayad sa utang, nak. Nak, mo nay nangulatan ako. Nigdako nimo. Dili mao, pahinumduman. Pag moingon na gani ibutang sa frontlets, it means kanunay pahinumduman. Head gyud na siya, headshot gyud kanunay na. Wala na to, gitudlo ang pulong sa Dios. Lahi ang atong mga gipang tudlo. So maghuna-huna kag dunay anak nga buutan in the future? Kung dili na mo ibulihon mo na number 1 mambubuli. Oh, next. Ingon siya. In verse 9. Thou shalt write them upon the post of thy house and on thy gates. Tanaw nako tanan. Ningon, ang mga pulong sa Dios isuwat diha sa mga haligi, sa bungbong ba, or sa pultahan. Imong anak, pag uli, gikag eskwelahan, ayo, mama, abli na, kay gutom kayo. Isa na, kay di ako sa CR, galaba pa ko. Isa kay, basa pa kung kamot. Di while gahulat ang anak, gabasa-basa siya. John 3:16, For God so loved the world that He gave. Kabalo mo kung sa'y naas pultahan, babae nga naghubo, nga naay tanduay. Suksukag lukay nga cross. Pag uli sa bata, tanaw siya sa kalendar. Praise God. Di mao.
Bisag unsa na lang ibutang sa pultahan. Nadyon may balay na bisita, tinga ako nga, gabitay siya og patay nga baki. Mao daw kuno ang giingos mananambal. Kabalo mo? Napa, kanang kalag-kalag. Mga pumpkin, mga kapayas, mga, saan pumpkin, kanang kalbasa. Nya, himuan nila murag ngipon-ngipon, dayong matang, duha ka triangle, ilong, nya butang kandila sa sod. Mao man ang mga praktisa, nga di na mo duol ang demonyo ana, kay naa na sila kauban. Pagtanaw nila, oy, na naman di ay diha, naka-duty. Mao na. Mga pagan, Celtics nga mga practices. Dili na may pagtulunan sa Diyos. And ang mga reliyon karon magsigig lalis, kami mo'y tinuod, kami mo'y una, kami mo'y tinuod. Ang pangutana, unsa man ng matang sa imong pagkinabuhi, mao ba na'y gisulti sa tinuod? Tanawa ra ko ni usan yung problema. Kita lang gani dire ga-struggle ta sa atong mga anak nga gatubo sila diha sa Ginoo. How much more kung walay Dios? Tanawa ni. Sulat diha sa mga bungbong, sa mga pultahan, sa mga haligi. Next verse. In verse 10 ingon. It shall be when the Lord thy God shall have brought thee into the land which He sware unto thy fathers, to Abraham, Isaac, Jacob, to give thee great and goodly cities which thou buildest not. Sa diha nga. Gikuha ka mo, gipahinggawas ka mo. Unya, gihatagan ka mo sa dagkong mga panimalay, sa mga dagkong mga syudad, nga dili ka mo'y nagtukod, sa diyang maangko na ninyo ni. Tanawang verse 11. Houses full of good things, which thou fieldest not, and willst dig, which thou diggest not, vineyards and olive trees, which thou planted not, when thou shalt have eaten and be full. Makapuyo na mong nindot nga mga balay. Makaangko na mong mga tabay nga dili kamo mo'y naghago, nagkubkob, nagbuho. Kung nakaangko na mo mga parasan, nga di ka mo'y gauma. Next verse. Ingon siya, ayaw gyud mo kalimot. Then beware, lest thou forgot the Lord. So maong gipatudlo gyud, kinahanglan ipatudlo gyud, iparelay gyud sa tanang generation. Kay aron dili makalimot, nga ang tanang maayong butang sa tong kinabuhi, ang Dios maoy naghatag. Nga dili ta sama ni Haring Nabucodonosor nga ningon siyang naligo at ayo ang akong gingarian tungod ani. Tungod ani yang giangkon tanan. Therefore gikuhaan siya kaalam sa Dios, nagkamang sa siyutag, nagkaon og sagbot. And remember, in all the days of your life in tawon, nga ang tanan gayod nga ana-ana to gikan sa Dios. Bisan kanang na imong anak gikan na sa Ginoo. Hoy asawa, kanang imong bana iya na sa Dios. Oy bana, kanang imong asawa, ang Dios may-ari diyan. Dili ni atua. Even ang atong gininawa, ang Dios mao'y tag-iya. Nasabtan natog maayo mga igsoon. Now, yesterday kato manggong ni kuan siya ni si tawag na break ni Unwind kay sa 1 week yung study sa mga bata, tutor siya mag-BA kay 1 week na exam. After ato pagka Friday ba to? Gawas me. Tanaw-tanaw mi atong dagat nga na. So ang bata nagdula og balas niya mangit-ngit naman, tara na uli ta. Mura go po to, balas ra. Kasol. Nya ni promise ko niya nga, sige lang kay mo balik lang unya ta, nga na, bata pagod. Kagahapon gadula man siya diha sa gawas. Iyang gitigom ng mga nabungkag bitaw diha ang mga graba-graba, mga bato-bato gikas flore, iyang gitigom. Diha iyang gitapok ng mga karon kay gisumbong man na siya. Me,
Hugaw na kay kamot. Unya kay ang bata hadlok man jud siya kasab-an. Gadagan gud siyang biyaan niya tanan, unya ditso siya sa CR kay manghinaw siya, nya gahilak na siya para di siya masakpang naghilak. Pagsulod nako ningon na din siyang gawas raman ko sa akong face. So paggawas niya ningon kung wala man na angry si daddy o si mami, ni samot siya hilak og ayo. Ingon ko sa iya, ningon ko sa akong nga wife, dala na lang ka tag balas arong makasuhan tag illegal quarrying. Makaduwa-duwa sila. Now listen to this. Ang bata ra gina siya. And maturity is always on the process. Dili nimo pwedeng ingnon ang bata nga, huy, say sinta kag. Dapat say sinta na kag edad manghuna-huna. Nga naman, atuon nato ragod, Proverbs 22 verse 15. Proverbs 22 verse 15 niingon, ang kadanghag anaa gayod sa kasing-kasing sa usa ka bata. So careless pa siya, wag yun siya, di ko siya kabalo. Sa kung saan niya amping, maorag yun maabot niya. Di ba? Bantay mayabo na, gaamping yun siya, nga kay nayabo, manjol saon, manjol na nimo. Masukog yung ka nga, maunang gaamping bitaw siya, pero maoray yung makaya ba? Proverbs 20:15, foolishness is bound in the heart of a child. But the rod of correction shall drive it far from him. Ningon siya nga, ang kadanghag sa usa ka bata, ang binuang, ang kabuang, ang pagkawalay huna-huna, ang walay pugong sa kaugalingon, ang pagkagayig ulo, naag yun na, normal yun na nga nasa bata. O ang bunal, it means discipline. Maoy makapatulid ana. Munang niingon dito, my people were destroyed for their lack of discipline. Malaglag sila, maalaot sila, kay kulang sila disiplina. So ningon diha nga, ang foolishness, maunang naay mga balitang magsinumbagay. Nay tabangag kulata, nay magbinuang, apil-apil na mga fraternity. Kabalo ba mo kisa ni mag-apil-apil na mga prats-prats? The blood and the crepes and the KKK? Mga talawan. Di makalakaw og siyara. Tanawag maglakaw nagsiyara, muro nagpisong basa. Di na mo aki kalsada. Pero daghan, gara kayo. Asaron. Mga talawan. Kamu diring mga young people. Kulang pa ninyo nga ang Diyos mismo mo'y nag-uban ninyo? Kulang pa? Pila kang billions ang angels ni Lord. Kulang pa? Nga, mo-appeal yung ka ng mga grupo-grupo? Saan na sila mo? Hatag ni mo pinsyon inig katigulang ni mo? Ingo siya, foolishness is in the heart of every child. Maunang ayog dada ang batag bunjag-bunjag ra. Halad-halad ra. Dada ang bata diha sa Ginoo. It means, Lord, di ara ang bata. Ang imong mga pagtulunan o plano aning bata, mao'y may tabo siyang kinabuhi nga magtubo siya hantod matigulang ug mamatay. Maunay gipasabot ana. Human nimo dadades Ginoo kulintasan na bisan unsa, baksan o bisan unsa, porsilasan o bisan unsa, sunod sa mga katiguangan, ayaw na. Ang bata ra gasingot og ayo nagbungag singot. Kabalo mo ko sa ning bungag singot, bungang araw? Katul siya. Reaksyon sa iyang panit. And sometimes, pag ang bata ni mo, ma-immunize, moagi na sa mga hilana, muna, kay wapay bunjag, imi-soroy. Tanawar, gani. Lakaw nga tos tawo. Kay basin og naay ni ingon sa bata, gwapaha, katunga dila. Munang nang imong bata, nang naunsa ng panit, gano ka. Why? Naay relihiyon, pero ignorante sa kaalam sa Diyos. Ignorantes pulong sa Ginoo.
Kanang nas imong tapad ina magkat-on tag-ayo. Now, mao gyud na siya'y normal. Maunay normal mga igsuon nga ang bata na jay foolishness, na jay binuang, dili gyud siya careful, dili gyud siya kabalo kung unsay mahitabo inig human niya buhat ana. Munang need siyang tudluan, disiplinaon siya. Now, dili lang kay disiplinang padaghanay bunal, kabalo mo? Kaming mga amahan, ang pinakapalpak namo, among gipakita sila unsa mi kagrabe masuko. Nga dapat ayaw gyud ka. Muna, mga amahan da angkon ba mos tinuod. Kiming mga amahan amo gyud ipakita sa among mga anak. Nga di gyud mo magpakasayop. Kay ihawon gyud mo namo. Grabe gyud pakita gyud namong disiplina gyud. Pag wala mi diha sa balay, balitok na po ng utok ng anak ka. Nga naman, gipakita namo nilag unsa may kaisog. Pero wala namo sila dada sa Kristohanong pag-amuma. Tan-awon nato, Proverbs 22:6. Bible ng kasulti, pulong ni sa Diyos. Ingon ang Proverbs 22 verse 6. Train up a child in the way they should go. When they grow old, this knowledge will not depart from them. They will not depart from it. Sa Bisaya pa ningon, tudloy ang mga bata, traina sila, amumaha sila sa Kristohanong pagi. Ngaron inigdako nila, di gyud sila mobiya sa imong mga gitudlo nila. Muna gipasabot, train up a child in the way they should go. Nganong kinahanglan silang tudluan? Because niingon gani sa verse 15, foolishness is in their heart. Naa nila ang pagkadanghag, ang pagkaway alamag. Kaya, huwag mong putulin ang pako sa butterfly. Kailan may ang uod, di magiging uod. Forever, magiging butterfly yan. Pagka naging butterfly yan, huwag mo namang putulin yung pakpak. Yung bata, naana siya, himuon, ayaw na. Ihukot na lang na. So, nung naghilak na ang bata, giligo ni mami, and then, amo na siyang ingnon, gusto kang magduwa, luoy ba? Wala pa to'y nasuko niya, ha? Gahilak ras gyud siya. Kadi gyud siya gustong kasab-an siya. Now, ingon diha nga train up a child. Kinsa maning trabaho, kaya katong mga anak diring magdala karon ang mga ginikana, magdalas yung mga anak kay inyong ihalad sa Ginoo. Makadawat mo baptism certificate or dedication certificate. Og bunay gamiton sa bata in the future, mo eskwela siya, pangayon siya, mo abroad siya, mao na kay legal man na nga papel. Pero wa nay pulos kung ang imong anak dili nimo tudloan sa pamatasan diha sa Ginoo. Kaya naatay mga children Sunday school didto, gilahi pa tong gagmay, gilahi po ng dagko na. Kaya kung isagol nato sila dire, duha mong dili ka focus. So naa dito. So kinahanglan silang tudloan because foolishness is in their heart. Tama? Napailain. Sa pagtudlo nato na ay disiplina. Ang tanan maingon disiplina. Chapter 23 verse 13. Ang chapter 23 verse 13 ingon, ang bunal dili makamatay. Pag dili nimo latoson imong anak, inigdako ana, ikaw may latoson. Kung dili na nimo katilaw disiplina, inigdako ana, bugat na nimo. Withhold not correction from the child, for if thou beatest him with the rod, he shall not die. Ingon siya, ayaw ihikaw ang disiplina sa imong anak, kay ang bunal dili makamatay niya. Now, sulayig tulid ng kahoy ngat pulo na katuig gikas pagtanaw, matulid pa ba?
Ngay nga na ng kahoy og porma. Wala siya natulid. Ngay nga ng porma. So, imo yung tuliron. Subukan mo. 10 years na, gikas pagtanom, tulira, matulid pa nimo. Kaya, train up a child. Wa siya ningong trainingan ng mga youth, mga adult. Child ang iyang giingon. And unya, makita na to ang sistema sa mga Hudyo. Kabalo mo mga igsoon, daghan na kay kog angayang gusto na kay kong give up tungod sa grabing kakapoy. Kita na ko stress kay ring usa sa duha kay estudyante di parehag schedule, tabok-tabok, prepare. Then ako sad gikan kay mo eskwela dito sa Dawis, pagway klase sa Dawis, mga tukos buol kay mo tudlo. And then mag-uli dire, mag-construction, then ay mga schedule magabi, ay mga bisitaonon, mura kog kapoy kay ko. And so naghuna-huna na dayon kog stop na siguro kog eskwela. But every time nga moadto pud ko sa school, daghan kay kog makatunan. Because tagsa man mig libro di may parang subject. Tagaan mo tagsa ka libro after ani nga minutes report. Basa gyud sa matag panahon moadto ko daghan ko makatunan. And kinahanglan sad ko magkat-on because nag-lead ko og katawhan. So wala ko kabalo kung sa akong i-give up. Ang akong kasing-kasing, sige, lagi kong nag-desire og pahulay. And I have the feeling nga walay nakakita, walay nakasabot, wala. And dili po na ako na masulti nga feeling. Pero dili lang yung po ko ka-give up o wa po ko kabalo ko sa ako i-give up. Dagang butang i-consider mga igsoon. So, magtinabangay na ta dire. Atong mga anak ato sa na siyang disiplinaan. And listen to this. Pag namo yung mga anak nga na siya karakter nga bully, disiplinaan siya. Why? Ang atong children Sunday school dito sa likod, some of them, dili na ganahang mo join dito, kay naa si kuan, sig panagpa, sig panghapak sa ulo, sig pangusi. Pag nakakita mong ingana siya karakter, disiplinaan ninyo. Hulat pa mo kami mo disiplina, dayong awayon na pud mi ninyo. Sulti ba nga, ayaw kay kami igo ramang gyud ming moingog, dili na maayo ingana. Kaya lang amo ng verbal abuse or amo ng dapatan. Kita na po'y sulungon direk DSWD. Ya kabalo ra ba mo? Ang bata ra nasultian ra dili maayo, daghan nang ipatong, gimulistya, physical abuse, verbal abuse, and tan-awa ra guna. Mo na ray kusog kayo nga balita. Diri sa Bohol og didto sa to nga Christian nga para bitaw nang sa Arms of Love. Kristohanon sila, Baptist. Butang-butangan na ron daghana kayo. Di pag-ana na karon sa DSWD kay panguhaon ang mga bata. Mga bata kay di man manakay, di man muuban. Mauban na gi-abuse, nga di man gani mo kuyog. So, now, ingon siya di kamatay ang bunan. So, i-discipline nato sila. Now, ilhanan nga dili ragyod ka makadisiplina sa atong mga gagmayng mga bata because ang atong rason, luoy man, love kayo nimo. Sa tinuoray lang, wa gyud ka na higugma sa imong anak. Wala gyud ka na higugma. Ningon ang Proverbs 13 verse 24. Proverbs 13, atong tanawon mga igsoon. Proverbs 13, verse 24. Ay no, sorry. Sorry. Nawala ning ako ang unsa giingon diha? Oh, yes, 24. Ningon siya, kung dili nimo pantunon ang imong anak, kung ang bunal, ang latos, dili na nimo himuon sa imong anak, wala nimo siya gihigugma.
Muna'y klaro. O niya, sige na kagreklamo ron, ano man yung akong anak? Ano man yung akong anak? Konsentidor. Pag ikonsente, manggod nato itong anak. Morning, sa mga bata pa mi, dito sa eskwelahan, kay maagi man po lagi may bugoy-bugoy, inigpadong ng ganing manggikan, kay bukid man mi, manglakto dayo na, magdaganay anang kakugnan, ang mga kugon among pangbaaton, panghukot na mo ng kugon ang dalan. So magdagan na sila kay namuhi na, mga sangit sa kugon, manambling, or kanang ilang mga bag, sudlan na magbaki, o sudlag bato, ng bugat, kay katawan na mo, mga bully man may kaniyan to. And mo na rason nga, sige gyud ming, siguro gina, hapakog eraser, kaon og chok, anang paduphan, magdupa ka, kay patungan og libro, isa ko na itong nakasinatig ang ana, isa, ito nakaabot ana nga disiplina, gimingaw no, karon, ayaw tawon mambere, ha? Ma'am Elen, ayaw. Jubilo, oy teachers, ayaw. Luoy atong pamilya, mapriso ta, wadaan patag trabaho. Kayo sa untamang labanan na mas gobyerno ng rebelde. Lisod kayo. Foolishness is in the heart, gyud. Nya karon na, inigbalos na pagkaugma na, inigpamauli na, musumbong naman. Nya kay naman dito yung mga igaga, mga kuan, atangan may niya, kulatahon. Sige, bunog yung ko, kanang mag-uli yung kang dugo. Nya inig-uli, pagpangutanas, amahan, naunsa man na? Nadagma ko, di yung ka masulong, sugilong, gisumbag ka. Kay pag muyong ka, gisumbag man ko pa. Muyong man dahil papa, nga naman, sa may iday gibuhat ni mo. Nung guwan manggod ko, gisudlan ako ang iyang bag og bato na tiwasan kag bunal. Maunay ginikanan dapat. Di kay konsentidor kayo ka nga. Kay mudako gyud ing imong bata nga. Makomportable og taman. Latos gyud pag ingon nga naman. Wan manggod na. Hilak-hilak tugan. Ingan na ito si Papa, tiwasan ka na ako. Di kay, gisultian raganing imong anak sa eskwelahan, ikaw kasigar na imong mata. Sumbong na dayan, sulungon na dayan maestra, pusilon. I-report na dayan dito sa DepEd. Adto na dayan, district na dayan. Ay, kapuyahago na kayo. So, wala ni mo higugmaa kung dili ni mo siya pantunon. Ephesians chapter 6 verse 4. Ephesians chapter 6 verse 4 niingon, mga ginikanan, ang mga ginikanan mayong amen. Ayaw ninyo palaguta, pasuka ang inyong mga anak. Amumahahinoon sila sa Kristohanon nga disiplina. Ephesians 6 verse 4. Sakto? Ye fathers, parents, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurture. Pag mo ingon na gani kag nurture, kana bitaw inahan nga magpadidi sa iyang anak. Kampingan niya ayo kay malusa mapiang nurture. Disiplinahon sila with admonition of the Lord. Kristohanong disiplina. Kristohanong disiplina, ba na imong yawaon? Dapat, humani mo latos, kugusa ang bata. Nya naa na siya sa imong dughan. Anak, kabalo kag nganong gilatos ka ni daddy. Pag moingon na si mami, tanawon niyo sa daddy. Kaya kana bitang ngani mag-service ta, unya maglabang-labang na sila. Ngayon siya, tanawas daddy. Pagpunta na,
Dito na puno na sila, lingkod na. Ngana na diyang labang-labang. Sige, unya, istorya ta unya. Latuson. Nga, pagkahuman, kuguson. Kabalo ka nga nung gilatos ka ni daddy. Sultian ni mo siya. Sagdira na, bata tabitaw. Pag dako naman na, sagdira. Ano naman na iyang kaugaling una-una? Puro ra sagdira. Problema yun. And then, maadto na tas Matthew. Parents, pag na mo i-promise sa inyong mga anak, buhatan ninyo. Muna ipag-nurture. Pag moingon sila, adto niya ta. Suroy niya ta. Dadoon mo na akong dagat. Yay! Ayaw yun nagpakyasa. Pag mulakaw ka, anak, bilin lang nak. Kay nig-uli na ko. Palitan ka na kong ice cream. Pag uli ni mo, dadig yun og ice cream. Kasagaran ang bata, offend kay yun siya. Muyaka-yaka pa siya. Uban lagi ko. Uban lagi ko. Nak, ayarag uban ha. Kay dali manggod si mami. Unya, palitan na kag ice cream. Ang bata, guul kay siya. Kay dili ka uban. Gahilak siya taman. Pero nisugot na lang siya. Kay dadaan lagi siya ice cream. Mabay, mami, mabay. Pag uli na ni mo, gisapot kas kauban ni mo sa trabaho, ang bata nagilag, mami, may ice cream. Hilom diya, nailuto, magkaon. Ephesians 6:4 na siya. Ayaw silag palaguta. Luuran man kakayo, gituluan ni mo pagpangluod man. Ikaw gatanaw man ang aliso. Kaya one time pag nag-promise ako, sige, mura po'y giadto na mong tagbilaran, kay mo man po'y akong gi-promise. Palit niya tago sa to, price? Saan na pagstorya, French fries? Bahala na mo diha. Patatas nga pinirito. Karon kay didto yun may tagbilaran. Namilaing tuyo, ipalit, pag uli, nakalimot man, abot na may mangga. Nisaka, Miss Our Daily Bread, libot, unya, balik, Miss Tagbilaran. Kay nag-promise ko. Nisingil naman pag ingong mangga, mangga na lagi ni French fries. Tuyok na po may. Nga naman, di na to sila pasok on. O, ari na ta, kay magtapos na ta. After magpray ko, pamauli mo kay ang mga bata, ang mga ihala des Ginoo. Ingon siya sa Matthew 19, verse 15. And he laid, mao ba ni? 15. Mao na siya. 19. So, dunay mga nagdalag bata ngadto kang Jesus. Ingon diha. Verse 13, tasugod og basa. May pila ka mga tao nga nagdalag bata ngadto kang Jesus aron iyang pandungan sa iyang kamot. Na by the way, dili ni bunyag. Kay sa Bible walay bunyag nga bata. Para makasabot lang yun tatanan. Even si Jesus 30 na iyang edad nga gibautismoan siya. Si John the Beloved, John the Baptist, nagbunyag siya. Ang iyang bunyagan, ang mga tao nga nakadungog sa wali, mitoo og naghinulsol, iyang gibunyagan. So, kita usab diri ato ra pong sundon ang paagi sa Biblia. Sa ubang mga church kung giunsa nila pod ang paagi, ila po nang atubangon unya sa Ginoo. Basta kay kita dire, ang bata nga atong dalon des Ginoo, ato ginang patubuon nga nag-alagad sa Ginoo. Amen. Ningon diha. So dunay mga nagdalag bata, they were there brought unto their little children. Brought unto him. Kinsam nang him? Si Jesus. That he should put his hand on them. Nay mga tao karon nga lipay kay ba ilang anak, ilay hatag ni Elias. Kano mo atin og concert pang dalag bata? Ni ilay pasaysaya po nito. Ate hatag sa Ginoo. That he should put his hand on them. Tanaw sa nako, before ka mo, gut mo nag-ayaw uli na ta. Pag mo ingon na ganing lay hand, sa Bible, doon na siya'y tulo ka paagi nga maglay hand. Number 1, pag mulihan ka sa tao according to the book of Timothy, it means nga muhatag ka niyang assignment. Iyang buluhaton.
Munang sabi ni Paul doon kay Timothy, Timothy, wag mo agad-agad na ipatong ang kamay mo sa kahit sino na lang. So it means appointment, hatagag, gimbuhaton. Number 2, sa Bible, ang paglayhan, pag-release of blessing. Blessing sa Diyos, dili blessing agikan sa tao. For example, si Joseph doon na siya duha ka anak nga si Ephraim o si Simeon. Manase, sorry, salamat kayo ati tata na. Si Manase o si Ephraim. Muna anak ni Joseph. Now, nagkabaylo kay dapat ang blessing sa paglihan atos kamaguwangan. Dito man sa manghod. Paglihan na ni Jacob, nga apuhan. So ningon si Joseph, Papa Jacob, karema oy magulang. Ayaw ni kay manghod. Ingon si Jacob, kabalo ko. Pero kini siya, mao ni ang paagi sa Dios. Mao ni ang nga kini nga manghod, mas mo prosper ni, mas mo lig-on ni, mas mo kusgan ni. In other words, ang paglayhan is to bless. Panalanginan siya sa unsa siya sa umaabot. And sama sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo, ang paglayhan, pagpandong sa bata, sulti siya og mga butang nga maoy moabot og manghitabo sa bata. So, gidala nila ngadto kang Hesus ang mga bata aron panalanginan. Nasabtan na to? Next. Ningon siya, he should put his hands on them and pray. And the disciple rebuked them. Ang mga disciple, talawar ko ni. Imagine na lang si Kristo nagwali. Nag-ayos siya mga masakiton, mga bakol, and suddenly doon ay mga inahan na nindog, nagdalagag may mga bata ni dool. And then si Lord nihunong sa siyagwali, nihunong siya pangayog masakiton. And then nalipay siya kina mga bata nga kaming nga gidala sa iyaha. And so, lipay ang Ginoo. But the disciples, ang sabi ngayon ng mga disciple, kaya mga bata dito, gasamok-samok na sila. Now, na yung mga rason, at least duha ka rason ako ihatag sa inyo ha. Nganong ang mga disciple nagpugong? Paminaw. Unang rason, ang mga disciple na guna-una, nga ang pagwali, ang pagmaayog mga masakiton, ang pagpanudlo sa Ginoo, mas labaw nga importante kaysa sa pagdalag bata diha sa Ginoo kay ampuan. Mura ba kita dire ba? Pag imong ihala na imong anak, dugay kayo. Wala tagaw na unang unsa na ka-importante ba? So muna yung unang rason. Unya na, nganong una-una mga bata raman na. Pwede lang nakatus balay ninyo tudluan. O kamo rin magampuan na. No, daghan ba kayong mga walihanan? Daghan ba kayong mga masakiton? O nagpila ni first come first serve ba? Unya ra na. So wala nila hatagig bugat nga kabililhon ang mga kabataan. Kita din mga Kristohanon ta paminaw. Mas labaw na silang bililhon kaysa nato, kay kita, mga matay na ta, sila'y musunod. Amen? Kung karon ni Anhi karon makakaton kas pulong sa Dios, labaw ang mga bata because pagkawala nato sila'y sunod. Kaya nga pag nagpa-eskwela tang mga anak, gastuan nato silang ayo, bahala na lagwa tay kaod. Because ang ila maoy importante. Nasabtan na to? Second reason is this. Mahuman ako. Ang ikaduhang rason, sa kapanahunan ni Jesus, dunay tulo ka sistema sa edukasyon. Number 1, Jewish practices and system. Mga Hudyo. Number 2, Grigo. Sistema sa mga philosophers. And number 3, sistema sa Roma. Nikulaps og ayo ang sistema sa edukasyon sa Roma tungod kay nikusgan og ayo ang sistema sa edukasyon sa Grigo. But ang mga tinuod nga mga Hudyo, mga legalistic kaayo nga mga tao, bisag unsa kanindot ang edukasyon nga ikahatag sa mga Grigo, dili nila paeskwelahon ang ilang mga anak. So tulo ra ang dad-an sa mga bata. Roman system nga education, Judaism, or ari sila sa Grigo. Wisdom, Gnosticism, kanatanan nga mga ideya. Karon kay ilang dadon man dito sa Ginoong Hesus. Maybe ang mga disciple, this is the second reason, naghuna-huna sila.
Nga namang inyong daduna diha. Makitaan na po taron ani, masamot na hinuon tagka-isyo ani ron. Nga nadugangan na po laing system of education kay mga bata diha ninyo sa Ginoo. It means diha sa iyang pagtulunan, diha sa iyahang paagi sa pagtudlo ang mga bata kay diha ninyo idala. Sumutong ilang pugngan. Nasabtan nato mga igsoon, alauna dos. They were there brought unto their children that he should put their hands on them and pray, and the disciples rebuked them. Next verse. And Jesus said, suffer little children and forbid them not to come to me, for of such is the kingdom of heaven. Ayaw pugni ng mga kabataan nga moduol nako kay sama kanila ang gingharian sa Dios maadto sa mga sama aning mga bata. And if we have enough time, maka-deep paunta gyud ta diha. Pero ang pinakapunto is, ayaw pugni ang mga kabataan. Bahalag magsaba-saba na sila diri sa church, ayaw pugni. Ayaw pugni. So tanawan ning mga parents nga wala karon na nimba, ila pong mga anak wa na nimba, sila mo'y nagpugong nga ang ilang mga anak di kaduol sa Dios. Di po na pwede imong ingnon ni mga anak, ikaw ray simba, dad alaman ni aron makasimba, di ira ko. Ikaw may ginikanan. Ikaw dapat ang mopasunod ana. Listen to this. Di ara ang sistema. Paminaw. Gikan sa pagkatawo hangtod sa size nga edad, na gitawag og home-based education. Buot gipasabot nga mga disciple muingon sila nganong inyo manandalon ni Jesus adto na sa balay kay ang balaod nag-ingon gikas pagkatawo hangtod size ang edad home base ginikanan ang motudlo nganong inyong dadon man diha sa Ginoong Jesus. So at least nasabtan nato. Amen. Number 2, size hangtod sa dusing synagogue schools in which learn literary and mathematical training accompanied with religious instruction. So dito sila sa synagogue. Kung sa ato pa ni dire elementary. Kinsay nag-establish aning synagogue? Sadducees and Pharisees, Sanhedrin. At the age of 12 to 16, comprehensive study of law in small group. Unsay gipasabot ani? At the feet of rabbi or rabbi. So, mag-edad na gani na siya 12, paingon 16, ang mga bata, adtos tiilan sa mga rabi. Kinsa man yung mga rabi, mga expert sa balaod ng mga magtutudlo. Karon kaila man gidala ni Jesus. Di si Jesus mahanukan. Ngano man ang didto na po niya gidala, nga dili na siya magtutudlo, di ba? May ilang panglantaw ni Jesus nga dili magtutudlo. At the age of 16, padong na nis adulthood, through adulthood, the individualized higher education in the law. Mahimo silang lawyer. Studihan nila ang tanang balaod. And advanced theology under the supervision of respected authority. Unsa man Sanhedrin. Mauna ni sila, formal na gini nga magtubo sila. That is why nga mga disciple, nakakaplag sila grason nga ilang babagan. Nga ayaw, kay mas musamot, ang mga Pariseo, ang mga Sadduceo, ang Sanhedrin, kapaplano nang ipapatay si Jesus, madugangan pa nato. Sa diya magdaladala tag-anak, mga bata ngadto niya. But, gipasabot nga, musunod ng putas, ato silang pasundon sa sistema, sa mga pagtulunan. But ningon si Jesus, ayaw ninyo pugni ang mga kabataan. Nasabtan na to mga igsoon. Sa mga young people nga niya adin bisan pagpila pa imong edad, nakahibaw kung nakasabot na ka. Usa sa mga mag-uyab karon nga gikasal, 12 years silang uyab. Then giingnan siya sa iyang papa nga, anak, ang imong virginity, maora na imong nindot kayong igasa sa mahimo nimong partner in the future. So 12 years silang mag-uyab. Munang pagkasal nila na viral. Ningon ang babae nga, mamaya, malipay na gyud ka. No? And kitang tanan og maghisgot,
rare jud kayo, panagsara jud kayo, mahitabog yun nga na, disiplina yun. Kaya nga naman, wala na disiplina, wala self-control. So, arita manudlo karon sa atong mga anak o sa mga young people nga nagplano pang musod, anak. Palihog. Inyo na nakita karon, nagka-problema na. Magka-problema gyud. Basta dili diha paigo ang pagpangandam, lack of preparation, naapay dili pa panahon, og daghan pa, magka-problema gyud in tawo na mga inday, mga dudong. So, katong mga na kasinati na wala mo nako gi-blame or gi-akusahan or but ang nahitabo nato mahimong panag-ingnan sa mga wala pa. Nakasinabot ta? So ayon lang pug isipa nga biktima ka or unsa nga na imong kahimtang. Ang imong nahitabo sa imo mahimong panag-ingnan sa mga nagsunod nato. Kailangan ibalik pa nimo ang panahon, di naman na mabalik. So, ang gikinahanglan gyud mga igsoon is this. Kinahanglan gyud nga kita og ang atong mga anak atong dad-on sa Ginoo og magtubo pod sila nga iya sa Ginoo. Di kay dad-on na nimo i-dedicate, ibunjag o nya padak-on na lang nimo igor nimong pakanon, ilisan pa eskwelahon. Dili siya mao. Hopefully karon mas naklaro og mas nasabtan nato ni pag-ayo mga igsoon. Amen? Nga ma-enjoy jud nato ang kinabuhi kun ang paagi sa Dios maoy atong sundon. Ingon ang Psalms 91, bulahan siya nga nagpailalom ubos sa landong sa makagagahom. It means naa siya sa ilalom sa pagbulutan sa Dios. So ang atong mga anak ato silang ipailalom sa pagbulutan sa Ginoo. Magampo ta, let's close our eyes and pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo sa imong kaayo, sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa mga pulong nga among mga nadungog karon, nagaampo kami. Nga kami ug ang among mga kaanakan, ikaw ang Dios maoy magapaangay, magapahiluna ug maghatag sa maayong ugma Ginoo. Nagaampo usab kami nga ang mga pulong nga among nadungog maghatag og bunga sa among mga kinabuhi. Lig-on og hugot nga pagtulunan unsaon namo pagkinabuhi nga kami og ang among mga minahal dili mahilayo diha kanimo o Dios. Karon ining kabuntagon ni ang among mga kinabuhi uban sa among tibok pamilya og sa mga membro sa among pamilya mga minahal nga tua sa layong dapit. Nagaampo kami nga ikaw maoy magauban og manalipod kanila. Lord, ingon imong mga pulong, foolishness is in the heart of every child. Kaming tanan imong mga anak, may pagkadanghag usab sulod sa among mga kasing-kasing. And ang imong discipline, ang imong pagtudlo, maulamay makatulid diha, diri ka namo o Dios. Dalaygon kaamahan sa walay katapusan. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog tang tanan mga igsoon. Mag-awit ta ni maong awit sa paghalad. Ginoong Dios, ang kinabuhi ko. Ihal